Naabot mani sa Interlaken. Kami ka nice. Sa mga balay. We are now in Interlaken Fest. Topic and nice. Order ni Limpio. Mapo kayo. May pag yung mga skydive. Libre pag ang bus. Sana all. So ito may sa balay ng paron. Okay, bili ng bag. Ciao ciao. May ilang gas na nebe? 167? Mahal man. Oh, nice kayo. Nice kid. Sana all, dali na may nagdugay. Kasi dito sa Freiburg. Mag-eat sa amin. Nami sa park, katong nadinganan sa Batuan, paraglide. Happy ka nice nga lugar. Ganing lugar nga mahayan gid nimo gyud. Kaya nga lang gyud to pag 5. Nga naa man ning gwapo kay nga lugar. Ipagidretso na lang danhi. Nag-agwanta in silence. Nag-agwanta mi dito sa Freiburg, Germany nga. Perting way ayo. Ara din ning lugar nga nice kay. Aw. No? Dili komportable eh. Happy ka nice na. First impression, grabe yun. Ingon gi ka nga wala na ka sa Pilipinas. Limpyo kayong dalan. Ignorantehan kayo. Okay, kasi nice gigayo. Walay basura. Pinaka-the best sa tanan na ICR. Makaihi og libang ka, di na ka magbayad For free. for free. Apoy ka ng kuhaan for the dogs. Yes, ang ila pang kuhan kanang payanan sa ero kay naay mga silupin, limpyo jud. Wapo kay lang park pod. Provisions for the dogs if like trash cans are also clean. Ayo ra jud. Para nimo to sa mga nas nga gatuan. And napansin po na ako ilang basura kay proper gid ang pagplastar, like nakasulod jud. Dili nga in other areas na visit na mga clean maghihapon but not as clean as this. Siguro kapantay niya ang kalimpyo sa Japan.
Kay, I think, mo na mo standard of clean. Wala gid kay makuan banen. Ang basurahan limpyo. Dinay design nga kuan. Hindi siya kanang basurahan gid nga makita din portable water na up. So far impressive. May gid ay nakatago ni nga lugar. Mahal lang gid kayo. Mura gid ang pinaka drawback gid ang kamahal. Naon may Ang kaon na mo usually kato nga restaurant kay or namang good to. Italian restaurant nga pagkaon. Pasta ra good. Kung amo tong gikaon siguro sa France or Germany nasa sa mga 30 to 40 euros so dati kay nasa 60 francs. Mahal siya. yeah, if katong basically among gi-order kay plain o normal pasta, Italian pasta, bolognese and Digit siya fine dining. olio gani ko. Walay sulod, wala tanan olive oil na siya. But at the end of the day, niabot mi og 60 francs. Swiss francs. Okay ra. Nabusog ra mong gihapon pero magtipid-tipid na lang. pero Palit na lang sa grocery. sa grocery store. Medyo dili mo pud ang nakalami ang pagkaon dan. Kung dili unlimited imong budget, well suggested grocery stores na. Sorry na lang dagan ang pag-grocery. Tanaw ng view. May mga gakuan, ga-paraglide. Isa di ganahan ana. Serving some crash landing. So hopefully, among stay the best.